Naputos sa pagbangutan ang pamilya ning duha ka mga tawo nga namatay sa lungsod sa Liloan human giingong maigo sa kilat. Giingon nga nagpasilong lang ang duruha sa payag-payag sa kahoy dihang ni bundak ang uwan apan wa damhang sila maigo sa kilat. Gidali pagtabang ang duha apan nakabsan gayud sa kinabuhi. Ang dugang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico. Yes, Bob, Lan og Sil nakugang kini mga residente sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan kay human di ay sa kusog nga uwan og kilat kagahapon may duha ka mga residente nga namatay. Kuha kini sa barangay poblasyon Liloan dihang nadiskubrian nga may naigo sa kilat kagahapon sa hapon. Gidali pagtabang ang duha ka mga biktima, usa ka idarang babay ug lalaki aron madala pa sa ospital. Apan nakabsan gyud sa kinabuhi ang Managsilingan nga sila si Nisa Momo 71 anyos ug Rosileo Antogop 50 anyos. Ang duha mipasilong lang unta tungod sa pagbundak sa kusog nga uwan. Ang babae nga biktima nag-amuma sa maong yuta ug nananom og mga tangad, kamunggay ug uban pa. Kay fiesta man kagahapon dinhi sa lungsod ug ilang pamilya naghikay man ang lalaki nga biktima ni ari ra unta sa lugar aron maghatod og sudan sa iyang silingan. Didto na sila naabtan sa kusog kaayo nga uwan ug liti. Mga pasado alauna sa hapon kusog kaayo ang uwan ug kilat sa dapit. Apan mga pasado alas 3 na nadiskubrian ang ilang lawas sa maong lugar. Nagpangita na sab ang kabanay sa ilang nahimutangan. Kita nila dito nga nag-aso ko niya na kayo ba? Asa ni punuan? Oh, kining lumboy. Anak ko nang itong aso buhos ba pag igo sa liti. Dire mo to sila. Paghulagway sa mga residente, maaninaw pa ang dagan sa liti sa punuan sa lumboy may pipila ka sanga nga nangatagak. Kasamtangan ng gihaya sa ilang panimay ang patayng lawas ni Antogop. Sa off-cam interview sa pamilya, wa nila damhang ang ilang kalipay unta ug panagtapok kay fiesta misangpot na hinuon sa pagbangutan. Usa ang babaeng biktima nga si Momo sa gihatda ni ini og pagkaon nga mga higala ug silingan. Samtang ang pamilya sa lola nga nakalas, hilabihan sab ang pagbangutan. Sa kadako sa Liloan, anong ang linti dito pa man sa lumboy ni Igo. Nakadaman unta sa kahoy nga tag-as. Paghulagway sa anak sa namatay, daw sa nahimong ikaduhang inahanasab ang iyang inahan sa ilang silingan nga si Rosileo. Nagpaabot lang po kung mauli, kay mauli man na sila gyud ulan. Uli yun na siya, kay pasidanaan naman na sila nga dili maayo simbak po ug naay liti ba kay tungod sa kadako nga kahoy sa kanang lumboy. Ambot nga itong panahon na nga, wag siya mo uli. Nahaya na bab sa ilang panimay ang katong biktima nga lalaki samtang ang babay giandam pa kaganiha iyang patayng lawas ug adto hihaya sa usa ka funeral parlor haduol rasab sa ilang dapit kay matud sa pamilya gusto sab nila nga dali ra matultulan sa mga paryente nila nga gikan pa sa probinsya. Bob, Nick, unsa may sitwasyon sa ilang lawas? Unsa man, wa maabo o sama ng mga nakuryentihang mga tao, wa mababha, Nico? ang lalaki Bob, mao man ni dali gyud nila nakit-an una nila nakit-an Bob. Doon ako na murag paso og daw bunog sa iyang bukton og sa dapit sa naong Bob murag nabunal mangud po ni ang lalaki bali murag na naumod siguro sa usa ka parte sa semento didto Bob kay dito magi siya nakit-an gawas sa usa ka katong gamayng payag-payag. Samtang ang babay katong si Lola Bob dito mismo sa payag-payag nagtakuban pa ni Bob sa katong trapal sa maong dapit mo taud-taud pa nin una nakit-an nga didto ra di ay si Lola bali pagkahitabo gyud sa maong pagkilat. Thank you so much, Nico Sereno, sa imong live report.